naghatag og kinabuhi sa kalag. Juan Kapitulo 4, versikulo 14. Bisan kinsa nga moinom sa tubig nga akong igahatag kaniya, dili na gayud pagauhawon siya. Apan ang tubig nga akong igahatag kaniya, mahimo diha kaniya nga tuburan sa tubig nga magatubod ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Siya nga nagtinguha sa pagtagbaw sa iyang kauhaw sa mga tuburan niini nga kalibutan, moinom sa kauhaw pag-usab. Bisan asa ang mga tawo dili matagbaw, nangandoy sila og butang nga makasangkap sa panginahanglan sa kalag. Usara ang makatagbo ana nga kagustuhan, ang panginahanglan sa kalibutan, ang tinguha sa tanang kanasuran, mao si Kristo. Ang Dios nun nga grasya nga siya lamang ang makahatag, sama sa tubig nga buhi, makaputli, makapalagsik ug makapabuhi sa kalag. Si Jesus wala magpahayag sa ideya nga ang usa lamang kabulog sa tubig sa kinabuhi, igo na sa makadawat. Siya nga makatilaw sa gugma ni Kristo, padayon nga mangandoy og dugang pa, apan wala na siya'y lain pangitaon. Ang mga bahandi, dungog og kalipayan sa kalibutan, dili makadani kaniya. Ang kanunay nga singgit sa iyang kasing-kasing mao, dugang kahibalo mahitungod kanimo. Og siya nga nagpadayag sa kalag sa panginahanglan niini, naghulat aron sa pagtagbaw sa iyang kagutom ug kauhaw. Ang matag panguhaan sa tawo og pagsalig, mapakyas. Ang mga atabay pagahawasan, ang mga linaw mga mala, apan ang atong manunubos maay usa ka dili mahurot nga tuburan. Mahimong moinom kita ug moinom pag-usab ug makakitag bag-ong supply. Siya kang kinsa si Kristo nagpuyo anaa sa sulod sa iyang kaugalingon ang tuburan sa panalangin. Gikan niini nga tinubdan, siya makakuha og kusog ug grasya nga igo alang sa tanan niyang mga panginahanglan. Siya nga nagainom sa buhi nga tubig nahimong tuburan sa kinabuhi. Ang tigdawat nahimong tighatag. Ang grasya ni Kristo diha sa kalag, sama sa usa ka tuburan sa disyerto nga nagabuswak aron sa pagpalagsik sa tanan, ug naghimo ni adtong andam sa pagkahanaw nga matinguhaon sa pag-inom sa tubig sa kinabuhi. Ang tubig nga gitumong ni Kristo, mao ang pagpadayag sa iyang grasya diha sa iyang pulong. Ang mapuangoron nga presensya ni Kristo diha sa iyang pulong kanunay nga nagsulti ngadto sa kalag nga nagrepresentar kaniya, ingon nga atabay sa buhi nga tubig aron sa pagpalagsik sa giuhaw. Pribilehiyo nato ang pagbaton og buhi, malungtaron nga manuluwas. Siya ang tinubdan sa espirituhanong gahom nga gitisok sa sulod nato, ug ang iyang impluwensya mudagayday sa mga pulong ug mga buhat nga makapalagsik sa tanan sulod sa atong impluwensya, mamunga diha kanila og mga tinguha ug mga pangandoy, alang sa kalig-on ug kaputli, alang sa kabalaan ug kalinaw, ug alang ni ana kalipay nga wala magdala og kasubo. Mao kini ang resulta sa usa ka nagpuyo sa sulod nimo nga manuluwas.